sugod na ang biyahe. Gikan iligan pa dong tubod baroy, walay kapuyon. Kauban ang pamilya ug mga higala, lataso ng dalang kalipayang dadon. Rocky editing artist, atong spotlight. Let's go! Gikan sa iligan, syudad sa tubig nga nindot. Mga busay ug talanawon sa mata mga kapahiyo. Nagsugod ang biyahe, kami tanan naghinam-hinam pa dun sa Lanao del Norte. Yuta nga kalinaw gaay kauban si Rehamoles, laging andam sa tanan. Si Jessa nga masinaptan nun, linggaw ang dala kanunay. Si Junis may tumampos, malipayo no buotan. Uyog si Edward tumampos, ligon ug walay hadlok. Chris Fermar tumampos, laging andam mo tabang. Ug si Jolly Jean tumampos, kanang kanidora at ang ana ng dala. Purong lingaw ug kalipay, kami nagkahiyo sa biyahe nga dili malimtan. Biyahe pa dong tubod baroy, Lanao del Norte. Taliyo ng dala, nangin sa mong naong nagampak. Nindot nga panahon, nindot nga kauban. Kalipay ang among dala, bisan asaman madungagi. Himo ni Rocky, editing artist, ang boses sa biyahe. Kada gutro, kada litrato, atong tipigan ang kanunay. Para sa pamilya ug mga higala, kining awit sa among kasing-kasing. Kini magpabiling nga bililhon. Yo, nakita na mo ang nindot nga dalan ug talan-awon sa tubod baroy. Maayong pag-abot ang among giihap, dapit sa highway. Maayong lugar nga po yan ang kalinaw ug grasya. Dinhi makit-an jud kanunay, dako kaayo ang among pasalamat ug pagdayeg sa family Bulanday. Salamat sa impormasyon, kamo ang naghatag kahibalo. Sa maong dapat kami nakahibalo. Salamat sa inyong kaayo ug dili kalimtan ang among iagaw Raf Canonigo. Salamat usab sa imong tabang ug suporta kanunay kining biyahe. Puno sa gugma ug pasalamat sa inyong tanan, dako kaayo ang among respeto. Bisa nun sa pakalayo, dili magbago ang gugma. Ang panagihusa ang labing nindot nga bahan. Di tubod baroy iligan, magpabilin sa among huna-huna. Kining biyahe, sugdan pa lang ang daghan pang umaabot. Biyahe padung tubod baroy, Lanao ng Moghe. Daliyo ng dala, nangin sa among naong nagwampang tintod na panahon. Nindot nga kakauban, galipay ang among dala. Bisan asaman madungagi, himo ni Rocky, editing artist, ang boses sa biyahe. Kada gutlo, kada litrato, atong tipigan ang kanunay. Para sa pamilya ug mga higala, kining awit sa among kasing-kasing. Kini magpabilin nga bililhon. Kay natapos pero dili